Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa General Santos City. Niyata karon mga kaigsunan sa Mindanao area kay karong adlaw mauna ang atong pag-turnover sa atong mga hinabang atong gi-kolekta, atong gi-gather niadto nga milabay nga mga semana, no, milabay nga mga buwan gumikan sa naigo nga linog diri sa Mindanao area, particularly diri sa may Gensan. So karong adlaw live ta gikan sa General Santos City mga kaigsunan og kita gihapon na mohatod no sa atong Street to the Point program nining adlaw karon nga Lunes og pizza 5 na nining buwan ka pizza size na no nining buwan karon mahigala Solyo tuig 2026. Murag na excited ta mga higala alang sa pagpanghatag na sa atong mga hinabang karong buntag mao ang atong pagpanghatag sa financial assistance alang sa mga kaigsunan nato nga mga na biktima sa linog. Kadtong matag usa nga mga kaigsunan nato katong namatyan gyud atong gigahinan og tag 10,000 pesos ang matag usa sa mga namatay no mo na nga niata sa buntag mo ato papanghatag sa cash unya-unyang hapon mausad ang ato papanghatag sa mga goods nga atong gipreparar alang sa mga nabiktima sa maong linog. So muna nga niya ang kinitibuk ang puwersa usab sa DYHP RMN Cebu og IFM diri sa General Santos City og mao ni ang atong buhaton sa tibok adlaw. So muna nga atangin ninyo sa radio og sa atong live sa Facebook o sa YouTube kay ato kana nga i-broadcast mga kaigalaan og paghatag sa transparency sa ato mga kaigsunan nga kadto inyo mga hinabang ato gyud nga personal og turnover sa mga igsuon nato nga mga nabiktima sa linog. So ato kana mga higala nga for transparency purposes among nadawat ang inyong mga gi-share nga mga hinabang atong gi-audit sa kahanginan og pila to nya ato sa nya i-turnover diri nga makita sa ninyo nga ang inyong mga gi-share sa itong mga igsuon naabot yun ngadto sa mga hingtungdan. Ug unya sa itong mga isyu sab karong nga buntaga mo na excited ta sa mga kaigalang gawa sa itong pagpanghatag o hinabang diri. Excited sab ta gumikan kay karong adlaw mauna pagsugod sa impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. So karong adlaw, karong hapon ang House Prosecution Team matud pa 100% ng andam alang niini mga kaigsunan. So ato ning atangan karong hapon unya unsa ka poy mahitabo ni Senador Rodante Marcolita considering nga ilan nang napasaka sa ombudsman ang kaso na tumilabay Biyernes. Unsa man kay mahitabo usab ni Senador Rodante Marcolita karong buntag? Malagmit ba nga mo pagawas og warrant of arrest ang Sandigan Bayan og madakop si Marcolita sa dili pa magsugod ang impeachment trial? Pwede ba nang mahitabo? Ang senaryo pwede. Pwede ba sad nga maka-appeal si Marcolita karong adlaw sa impeachment trial? Ang tubag pwede kung wala pa'y warrant of arrest nga i-issue ang Sandigan Bayan. Mao ni mga atangan nato usab sa mga issue sa national mga kaigalaan kay bisan ni ami sa General Santos City apan ang atong monitoring sa mga panghitabo sa nasod, mga panghitabo sa impeachment padayon gihapon mga sukid ti paminaw. Unya sa pikas nga bahin sa Senador Sherwin Gatchalian nang hinaot nga motambong ang tanang senador sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte karong adlaw sad mga kaigalaan. O sa pikas nga bahin ang Super Typhoon nga naapagawa sa Philippine Area of Responsibility kon PAR padayong gimonitor sa Pag-asa. Hanging habagat mulambo tungod sa maong kusog nga bagyo ug may magdala og mga pag-uwan dinhi sa nasod. So angay sa nato ni bantayan labi na sa nato sa Sugbo kadto naka-experience sa bagyong Tino no. Padayon namong monitors ng Sibianan DYHP RMN Cebu ug IFM kay kita may padangat sa mga nagunang mga balita labi na sa mga weather updates gumikan ining maong bagyo sad kay Super Typhoon ra ba ni apan hinuon dili ni maka landig sa yuta matud pa mga kaigalaan sa report sa Pag-asa. Ato mga panghinaot nga dili po ni magdala og kusog nga uwan kay magkuyawan ra batar mga panahon na dili lang mga kahigalaan ng hangin kundi apil sad ang tubig. Unya sa laing balita sab ang klase karong adlaw mobalik na katong sa San Jose National High School dito sa Tacloban City katong dunay shooting incident no. Karong adlaw balik na sab ang ilang regular nga klase. Mga CCTV ug metal detectors musugat sa mga estudyante sa maong tunghaan.
So ang mga estudyante dito tumasabot nga murag napubya sila, a very traumatic experience mo na nga gisiguro sad ang seguridad nila dito mo na nga mga estudyante gitagaan og assurance nga di na to mahitabo pagbalik. So mo na nga inigsud sa matag estudyante dunay mga metal detectors nga giandam mura ni sa musud sa airport no nga kada na ang tagsitagsag yun. Mahibaw-an kung dunay bay mga dala nga mga hait nga hinigiban o mga kutsilyo, mga armas. So safety na ang kini ni ang San Jose National High School karon dito sa Tacloban City. Sa pikas bahin ang Risana movement gilusad sab sa Sugbo. Dunay mga tao sad nga mga ni-attend kay sugod na sab si Senador Risa Hontiveros sa movement mahigala Risana movement. Pero unsa man ang Sugbo, Risana or Sarana? Ato na nga tagag pagtagad sa mga kahigalaan sa ato pagbanuban dinhi sa ato nga tulumanon inyong tulumanon nga straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Cebu nakadawat og tulo ka mga bomb threats. Sud lang sa upat ka adlaw. Mao ni ang atong challenge sa NBI o sa atong PNP Cybercrime Unit nga ilag yun nga tan-aw ng ilang capacity. Kay kini mga maldito maghimog mga threats human sa itabog sa Tacloban ang mga tao mura og napubya na ang mga estudyante kuyawan sila kung doon ay mong post nga naay mamusil inana. In fact sa Talisay City matud pa sa among naistoryahan ni Idol Boyki kagabi nga doon na po'y threat dito nga mo ni mamusil. So mo na nga doon na po'y reaction si Mayor Samsam Gulyas ana. So inana no, kung dili ni masulbad kining problemaha og ang atong capacity sa NBI o sa atong cybercrime unit sa kapulisan dili nila mapaangat. Medyo delikado og matandog ang atong panarbaho kay dunay mga government establishments nga inon nga dunay bomba dili ta makatrace kung kinsa ni mga tawhana nagbinuang mga eskwelahan nga dunay magpost nga dunay mamusil. So matandog ang atong regular nga kalihukan matag adlaw unya ang uban ani basig manungog na lang. Samtang ang ubang mga estudyante panalitan kung dunay exam nga dili sila ready sa examinations, pwede nga magpuspos sila nga naay mamusil. So why klase na pod? Kini ni ang challenge ni sa PNP o ingon man sa atong kapulisan nga unta mahibaw-an kinsay naa sa likod ining mga tawo nga magpost-post diya sa atong diya sa mga Facebook pages no o uban pa. So kini ug uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu o 93.9 IFM. Yeah! Shoot, shoot,